Ayo kat Bro Dix, mahulog ka. Ay mga baliks. Ay mga baliks. Episode 6. Abangan nyo. So na sila, nakuha na nila ang additional nga sampan. So medyo kulba na. Pasulod na may aning kasugay na current. So umanhin mo diri sa sitio Siaw. Kung sakay mong sampan, pangitalan ninyo si Gusto to. Ay mo na siya ang exon. Ay Iron Man. Tatu ih. So muna yung sakyan sa mo ang gamit karon sa generator sa kinaning Amerikano nga kabaw. Salamat kay Basa. Aping mo boss, aping mo. Gamit ang gamit Amerikano nga kabaw. Wala siya ang mango. Ang gustin eh. So naabot na mi diri. Isa mong house search diri sa sitio Siaw. Medyo lapok-lapok ang dalan pero okay ra, maayong Ginoo. Kapal pa. Si Jerry, yung assistant, si James. Nagkap na si Boss Jerry. There's niyang gamit sa lamba. Ay, damba, damba. May nag-alsag mga batuan. Apa na? Ay mga baliks. Karon i-plaster ang generator. So karon naga-set up mi gipandaro na naman generator para maka-start na mi og barena. Right. Sige Bro Dix. Ah, isa raman. Awa Bro Dix oy. Okay. So muna yung mga bolt gamiton, mga nut pag-connect sa mga beams. Bangag na sila karon diha. Hulog lagi. So
as you can see, nahuman ng mga beams sa tanang mga sides. So karon going na pod ang process, ang support sa roof. Oy, amping la nahulog. Indog. Ala ka na. Go hitter. Sabi ko nag-duty ka. Oh, muli na ko. Ay out na ka. Oh. Hinay lang. Ayog dagan, hinay lang. Go. Allah. Ang anagon Badix. Pag harbiso nimo na siya, mo ni siya dapat tumulutuon kauno nimo. Mais nga gulang na nga ginalubo siya sa mga tribo, ipagaling mahimo siyang mais. Mahimo siyang kanon nga mais. Okay? Mo na siyang pwede na po nimo siya itanom kay guwang naman pud ni. Kanya kani siya pag malubo na nimo siya, mahimo na siyang pakaw. Kay mawala naman na yung unod niya god. Ang pakaw niya mo na yung pakaw. Daghan kayo, daghan kay maiso. So lubuon na nila karon, alawa. Hallelujah. Thank you Jesus. Badix, mo na ang mga pakaw Badix. After na nila yung maglubo, yung ang resulta. Ang kaning pakaw, daghan na siya mabuhat. Pwede nimo siya ihaling. Waso ni siya para sa mga lamok, mawala siya ba sa kwarto sa imong balay ana. Ang pinakanindot yun na siya makalimpyo. Number 1 malimpyuhan na niya imong lubot. Pwede nimo siya iilo. Manay nga walay papel sa bukid lang papel. Ha? Pakaw na lang. Ano nungay na? Ika. Kapaduli rin. Daghan kayo ang customer diri sa Quesada Store oh. Panalanginan jud sa Ginoo ang Quesada Store. Oh, daghan kayo mga customer. Right, tama na Badix. Sunis ka green. Tamis na yun. Green ma'am de. Duha 35. Tulo. Tulo? Ay, Laboratory. 25. Kakinsi daw. Laboratory gyapon kayo eh. Nagbugas karon. Region mi nagapalit. Kasi sala nimo karon nabuhat karon muntag. Bara ang ano mo. Ha? Ang CR. Di kang spirito. Bunaw na Lord sa luwa. Walang wisdom. Te, sa'yo pangalan ng tindahan, te? Linas? Linas ba? Sinas. Sinas. Sinas? Raulo, Linas ba siguro? Say hi sa mga vlogos. Para sa kanya tindahan mo ba? So tanawa, dili na lagi luto ang ilang donut. Hi mga Bardix, we are here na naman sa pangalan na ni Ma'am Bunay. Bunay Big Shop. Bunay. Ano yung pangalan mo ma'am? Ha? Josefina. Sinana Josefina. Ano yung baligya nga kanang nasa gawa sila kang magluto ba? Donut. Ayaw in town yun. Donut. Ayaw yun. Ayaw. So tanawa, oh, gibali ng donut. Wow. Lami kayo! Punta na siya asukar ma'am. Ano pa rin siya margarin? Wala na. Wala na siya margarin. Asukal lang. White Pilit ra sugar. siya, mapilit ra siya dito. White sugar ma'am. Pero white sugar oh, Ay, tumili oh. muna ni siya. White sugar. Pag maluto na gikan diha, pag maluto na Lami kayo! transfer na siya diri para i-mix siya sa sugar, white sugar. So yun. Lami kayo! Ma'am, ikaw na ma'am, masundog naman ako ang tingog ma'am. Lami kayo! Masundog din mo ma'am. Ha? Dili. Say hi sa mong vlog, say hi. Say hi. Hi. Si Ma'am Josefina, kasi pangalan niyo mo ma'am? Lalay. Si Lalay, ikaw ma'am? Darlene
Galita, si Ma'am Galita. Josepina. Si Nata sa Bradix eh. Say hi Bradix. Say hi Bradix. Bradix. Hi, Sino? Bradix. Tama Lord. Mga master baker, mga master baker. Tara. Muna i-mix up, muna. Siyay mo. Siyay. Mga Bradix. Mga Bradix. Tabok kung tami diha karon unya. Medyo kusog-kusog ang baha, magsampan unta mi. Wala may karga dahil. Nami generator boss ba? Oo. May kuryente dito, magbangag big kawayan ba? Yun. Oo. Ako ba nito? Oo. Purok-purok ba? Ikaw ka ba nito? Mga tulog tao ni kaya rin. Hi mga Bradix. Wala pa mi nilakaw karon Bradix kay napamigihulat nga tukon kay kani nga tukon manggod dili na siya ano. Kailangan magud na kay extra ba? Kailangan na kay extra kay medyo dako-dako mo yung tubig. Si Davao River and the Suwawan in Siyaw. Si Siyaw, si Suwawan, normal lang siya mo ng tinaw, makita ninyo. Makita ninyo siya, tinaw lang na siya mo ng normal lang siya. So, ang nagbaha karon mga Bradix, ang Davao River. Nagyelo, nagmaylo na gid siya ba. Karon, dagkog ining karpa diri mga Bradix, kaon karpa. Dagkog ining karpa diri. Pasulod na mi aning kusog kay na current. Salamat Lord. Thank you Jesus sa safe travel na mo Lord. Thank you Jesus. Salamat Lord. Thank you Jesus. Ito ay starting ro na dong. Dito sa Tatumoy no kay para maano na dito boss no. Umita kay. Dili din na mo sugato ng current. So gamitan nilang technique. Okay. Okay, muhunat mi diri. Alright. Op. Manilito niyo si Siyaw. Dili na si ano na, si Joshua. Sila sa unahan nagpaabot na sila sa mua. Dala na sila og baka, akabaw day. Para matabag alsa sa generator. Pink na kabaw ganing lagi. Ay, sa Amerikanong kabaw lagi ba? Here we are again. Magtas na pod mi. Nakagamit na gyud Amerikano nga kabaw. Idana. Ano? Oh. Oh. Nitibo mo lang magpayas. Wa man na, Bradix. Maunay. Bradix. Lo. Yaong kayo. So lahi among ruta karon kay lapo kayo. So diri mi sa pikas ni Agi. Agi apog lasang. Ayo kat Bradix, maulog ka. Amping ha. Mubo ra day kayo. Do, tano do. Inom na jud dayo. Ilawan na to ni hunub. No? Grabe singin do, tamis ba? Wow! Amay. Tamis? Lo. Sama tag mahinog na. Lagi. Sige, page. Tamis. Uy, lansunis na yung mga Bradix. Uy, lansunis nga. Asa? Color green. Ah, wala pa nahinog. Okay, Kung kayo bro yun. Lagi no? Pag mahinog ni ah. Mao ni sa pa. Lagi anjun na namo. Mao ni bro. Ha? Sana, Wala siya ang mango. mangustin ni? Oh. Oh, mangustin jud po din Kung ni oh. lagi bro ug di kuan. Unsa man na? Bradix. Wait lang, may mananap si mong Ay, mo na. Bahala. Basta na ako yung mangustin. may mananap oh. Kami kayo mangustin. Oh, mo na. May mananap si mong ano ba? Okay, oh, mangustin. Mo na isa. Ah, Hi, ara. uwa na may mangustin diri dog ulra kayo. Sa badtog ra diri sila gusto mo agi. Kay daghan lagi mangustin oh. Magianda sa kalsada. Bi, panghatag bi. Pila ka bok na harvest? Lo. Pot ko ano dako. Kung isa bi. Na breaks. Lord, salamat kayo sa ato ni mga tayong sa buwas, sa pagkaon natin sa mga tubangan. Yes, Lord. We bless the land, we bless the days, and everyone and every element. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mayong Kuto. ang taam. Kailan ka ni Jer? Sino ba? Sino?
Nakakasakit.